ka-journey. Since daghan kayo ang nag-message o naghangyo kung pwede ba upper lang ipatahi para sa atong basketball league diri sa Upper Bantigi, Aguho, dan Bantayan, Cebu. Good news mga ka-journey. Yes. Ato nang i-allow kung upper lang inyong gusto ipatahi. Pwede ra gyud. Pero kung mga team nga full uniform ang ipatahi, lahi ra gyud tan-awon kung kumpleto. Mas limpyo tan-awon, mas organized. O murag ready gyud mulaban pang championship. Kay kabalo man ta. Usahay dili lang sa duwa makita ang teamwork. Apil gyud ang presentasyon sa team. O sa mga nangutana pod kung pwede ba dili na lang sa dos parehas sportswear and clothing magpatahi. Ang akong tubag mga ka-journey, required gyud nga sa dos Marias sportswear and clothing ta magpatahi. Aron pod makasuporta sa expenses sa liga. Kay real talk, dili lalim magpaliga. Natay referee, entrance, sounds, suga og kuryente, preparations ug daghan pang gasto behind the scenes nga dili pirmi makita. Mao nang dako kayo among pasalamat sa inyong cooperation ug pagsabot. Karon since gialaw nato nga upper lang ang ipatahi, mao ni ato ang updated breakdown. 750 pesos full jersey set, upper o lower na or 350 pesos sa magpatahi nga upper only. Pero naghihapon tayo additional 150 pesos para sa entrance fee, referee, suga or kuryente o ka-journey. Solid gid kayo ni. Dili ni tinipid nga quality, nindot og tila. Kamo ang magbuot o mupili sa inyong design para professional tanawon. Og mao ni ato ang categories. Bulilit, below 12 years old, interpurok or intercity ora. Junior, below 18 years old, opening. Prime, 19 to 29 years old, open pod. Veteran, 30 to 39 years old, open gihapon. Og legends, 40 years plus years old, open pod gihapon ni busa. Kung sa inyong gihulat mga ka-journey, i-submit na inyong team. Basik inyong team na day ang sunod mo champion dari sa Upper Bantigi Basketball League. O remember, dili lang ni liga. This is about camaraderie, discipline, sportsmanship, o pag-unite sa komunidad pinagi sa basketball. Push yourself.